Kumusta kamong tanan? Daghang salamat nga kasama sa gihapon kita magatuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga magauban ka nato karon. Magaampo kita bilang respeta sa atong Ginoo, iduko nato og magpiyong. Among amahan nga langit nun, dako ang among kalipay nga kami ang among mahinumduman ang imong victory, ang imong gihimo sa Kalbaryo, o ikaw nabanhaw usab. Ginoo, samtang kami magalakaw dinhi sa kalibutan, sa kalisod sa kalibutan, hinaot pa unta nga ang imong pagkabanhaw magahatag namo og paglaom dinhi sa kinabuhi. Hinaot pa unta Ginoo nga among mahibaw-an, mahinumduman nga imong gibuntog ang kamatayon, nga imong gikuha ang lala sa sala sa among mga sala. Daghang salamat nga ikaw nabanhaw, nga among mahibaw-an nga ikaw tinuod nga Ginoo, nga among nahibaw-an nga ikaw ga-preparar og lugar nganha dina sa langit, nga ikaw nakapaabot kanamo, nga ikaw magauban kanamo gihapon. Daghang salamat sa victory nga imong gihimo. Hinaot usab nga aduna kami victory, aduna kami kagawasan dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Mag-review kita kadali kay karong adlaw. Kining atong pagtuon mao ni katapusan nga kapitulo sa sinulat ni Marcos, kapitulo 16. So sa pila nato kabulan nga pagtuon sa sinulat ni Marcos, og dili nato malimtan nga ang iyang informasyon gikan ni San Pedro. So naa nata dinhi sa katapusan nga kapitulo. So just a review sa usang kapitulo, sa kapitulo 15 atong mahibaw-an nga si Jesus gi-aristo, gidakop, and then gisentensyaan siya ni Pilato, and then gikastigo si Jesus, and then gipasa niya ang cross, o dinhay usa ka tawo nga taga Libya nga mitabang nga may nagpasan. Paghuman si Jesus gilansang sa cross, gihatagan unta siya anesthesia nga para dili sakit kaayo, apan wala niya dawata, iyang giantos ang atong sala tungod sa imuha ug sa ako. Og gilubong siya, and then pagkatulo ka adlaw nabuhi siya. So naa nata ni ana karon. Short ang atong review. So atong makita, atong mahibaw-an nga si Jesus gilansang sa Biyernes, namatay siya og alas 12 sa udto. So moadto na kita sa kapitulo 16, versikulo 1. Sa paglabay sa adlawng igpapahulay, si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago, ug si Salome namalit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Jesus. Unsa may muhunong sa taani atong iklaro sa paglabay sa adlawng igpapahulay. Unsa maning adlaw nga igpapahulay? Sa panahon ni Jesus, ang mga Hudiyo, ang ilang adlaw sa ipagpahulay Sabado. O nganuman nga kadaghanan kanato mosimba man og Domingo, unang adlaw. Ang nahitabo god, ang adlaw nga Sabado
mao'y adlaw nga igpapahulay og ang mga bag-o ug ang unang mga disipulo ni Hesus kadaghanan dili na mga Hudiyo ang misunod ni Hesus, mga hintil na pareha ni imuha og ako mga tao nga wala na mosunod sa mga balaod ni Moises. Mao na nga tungod kay si Hesus na banhaw og Domingo, gasugod ni sila pagsimba og Domingo. Para sa kuan, hebalo ko nga adlaw ipapahulay maong Sabado. Apan mituo usab ako nga ang pagsimba dili lang sa usa ka adlaw, kundi tibuok nga adlaw sa semana. Magsimba kog Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules. Ang atong kinabuhi mao'y pagsimba. Makaampo kita bisag unsang adlaw. Walay limitasyon nga usa lang ka adlaw. So, mao nay usa sa mga butang nga kita wala magsimba kadaghanan, wala magsimba og Domingo. Nauban nga inyong mahibaw-an nga magsimba sila Sabado. So anyways, sa paglabay sa adlong igpapahulay, lapas na ang adlaw nga Sabado, igpapahulay nila, importante kayo ning Sabbath day nila, kining adlaw igpapahulay. Sa Biyernes sa hapon, pag salop sa adlaw, kung makakita sila duha ka bituon, magsugod na ang adlaw sa igpapahulay. Sa Sabado usab, sa gabi, kung makakita na sila sa pagsalop sa adlaw, makita na sila duha ka bituon, moingon na sila nahuman na ang Sabbath day nato, ang adlaw sa pagpahulay nahuman na. So kining mga bayhana, naamang gusto sila kultura nila nga kung mamatay ang tao, ilubong dayon ni anang adlaw og ilang butangan og mga pahumot aron mawala ang baho. Nakabaho na ba mo mga patay? Nakabaho na ko, baho kayo. So sa ilang panahon, wala sila imbalsamar, kundili butangan ng pahumot, daghang pahumot. Pero kini mga bayan na wala sila nakapalit og mga pahumot. Pero nabutangan na pug pahumot ang atong Ginoong Hesukristo. Ni Joseph of Arimathea ang tag-iya sa lubong, bag-ong lubong. So, miingon sila sa adlong igpapahulay, ginang pahulay, ang adlong igpapahulay kini Domingo na. Kini si Maria Magdalena, si Maria ang ina ni Santiago, o si Salome na malit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Hesus. Mao na idihog. Pero ato usab nga dili nato malimtan nga samtang nanihapon iyong pinakakatapusan nga panihapon ni Hesus, si Maria nga igsuon ni Lazarus, igsuon ni Marta, iya pong mipalit ang iyang pahumot, iyang gidihog ni Hesus. Bisan wala pa namatay si Hesus, iya nang gidihogan. Mao'y giingon ni Hesus nga iya kong gidihogan sa akong kamatayon. So mao na ni ikaduha nga pagdihog. Og sayo kaayo sa Domingo, versikulo 2, sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. So ang mga babae miadto, makapangutana kita, hain man diay ang mga maisog kaayo nga mga disipulo. Kini mga bayhana, kini sila ang sumusunod ni Hesus, nga siging mag-alagad ni Hesus sa iyang ministeryo sa pila ka tuig. Kini silang sunod-sunod nga maglungag, magpalit og sudan, maglabas siguro sa ilang mga sinina. Kini sila ang mialagad sa atong Ginoong Hesukristo. Og sayo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Versikulo 3, sa ilang pagpanglakaw, nag-ingnanay sila. Kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lubnganan. Kay ang ilang lubnganan god, dili nila ilubong sa yuta, kundi magbangag sila sa pangpang.
o didto ibutang ang patay o butangan nila dako kaing bato, siguro miingon sila mga 2 ka tonelada aron ang mga iro o mga iring dili makaon. So so aduna sila problema. Wala sila makahuna-una dayon nga kinsa may mo tulod sa bato. Pero tungod kay ilang gihugog mga atong Ginoo, wala sila maghuna-huna na nga kinsa may mo kuan sa bato. Mingon sila, bahala na. Kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lubnganan. Basta moadto lang sila dito. Wala sila kay balok kinsay moabli, kinsay motulod sa bato. Verse 4, dako kaayo kining bato ha. Unya sa pagtan-aw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato nga gitabon sa lubnganan. Wow, natingala sila. Ang ilang problema nga kinsay magligid sa bato nawala. Wala na problema nga naman nga giabrihan man ang bato. Aron ba nga si Jesus makagguwa o aron nga makita sa mga babae nga wala na'y tao dito, wala na'y patay. Mituo ko nga ang rason aron nga giabrihan, aron nga ipakita nga si Jesus nabuhi, dili patay. Apan nahibalo ba mo? Daghang mga relihiyon dinhi sa kalibutan nga dili mo tuo nga adunay mga tawo nga nabuhi, pila na kaadlong namatay, gilubong na nabuhi gihapon. Dili sa moa moingon nga kami mga edukadog husto, dili mi mo tuo ni ana. Daghang mga tawo makahinagbo mo mga tawo nga dili mo tuo. Ang uban gani moingon nga gilipat lang na sila. Ang uban moingon nga si Jesus wala man gyud namatay. Naulian lang kay bugnaw kayo ang langob, naulian og midalagan nag-iskapo. Unsaon man pagdalagan nga aduna may mga gwardiya, gibutangan man og gwardiya ang lubnganan. So, versikulo 5, og sa pagsulod nila sa lubnganan, nakita nila didto ang usa ka batan-ong lalaki. Naglingkod siya sa tuo nga daplin og nagsulob og puting sapot sa taas og nangalisang sila. Pagsulod nila unsay nakita nila sa lubnganan. Ang ubang writers Matthew, Lucas, John miingon nga duha ka buok, duha ka anghel. So kining giingon ni Marcos murag kini siya ang spokesman nga duha gyud sila ka anghel, usa ka lalaki og naglingkod sa daplin. Usahay na ay mga tawo mingon nga na ako'y gihimo didto og nagkasakit ko og miduol ang anghel og naayo ko. Or ang uban moingon nga naglakaw ko sa dalan pagkahuman dinay dako kayong truck, maligsan unta ko pero dinay mitulod kanako. Ang anghel ang mitulod. Naibalo ko, mituo ko og anghel. Apan mura og daghang mga istorya nga bisag dili tinuod moingon sila nga adunay anghel. Mura bag pananglitan nga si Elvis patay na, moingon ang uban nakita ko si Elvis Presley. So kabalo ko naay anghel nga motabang nga ipadala sa Ginoo, pero usahay masubraan na sa uban nga nakakita sila og anghel. Ang uban nagampo sa anghel nga dili man dapat nga ampuan ang anghel. So nangalisang sila, bisag ikaw siguro ako mahadlok kung makakita og anghel. Verse 6, apan miingon siya kanila, ayaw ka mo kahadlok.
Nangita kamo kang Hesus nga taga Nazareth, ang gilansang sa cross, wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. So ang atong lesson karon kanang pulong nga nabanhaw. Si Jesus wala nagpadayon nga namatay pero nabanhaw. Mura og nagabang lang siya og usa ka lugar sa 3 ka adlaw, paghuman nawala na siya. 3 ka adlaw nga nagrent siya sa lubnganan. And then unsa may unang gisulti sa anghel, ayaw ka mo kahadlok. May siya kung naamoy problema nga nangita ni Jesus, wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. Tanawa ang ilang gibutang kaniya. So tanawa unsa tong gibutang kay sa ilagong panahon kung mamatay ka, puston ang imong kamot, ang usang kamot poston, ang lawas poston, ang tiil poston, o ang ulo poston. Mingon nga tanawa ang mga pinutos, wala na itaw diri. So mingon tanawa ang ebidensya. Mutuo ba mo nga si Jesus nabanhaw? Kining mga bayhana sa pag-adto nila sa lubnganan, wala gyud sila'y huna-huna nga si Jesus mabanhaw. Mauna nga nagdala sila og mga pahumot, mga para i-anoint sa atong Ginoong Jesucristo. Karon mo sila ayaw kalisang. And then verse 7, Lakaw hinuon kamo og suginli ang iyang mga tinunan. Si Pedro, just a minute, otro na ako. Lakaw hinuon kamo og suginli ang iyang mga tinunan. Kama, lakip si Pedro. Nga si Jesus nag-una kaninyo sa Galilea. Didto inyo siyang makita, sumala sa iyang gisulti kaninyo. So niining versikulo 7, unsa may mga butang nga morg natingala kita. Ako natingala ako. Miingon ang anghel, lakaw kamo. Suginli ang mga tinunan, kay ang mga tinunan nagtago sila nga hadlok kaayo. O miingon ang anghel, lakip si Pedro. Iyag yung giingon si Pedro usa sa mga tinunan. Wala man lang sa miingon nga suginli ang mga tinunan, pero gi-special niya, lakip si Pedro. Ngano man siguro nga miingon, sultiya usab si Pedro nga si Jesus nabanhaw. Ngano man siguro nga gipunta diya gyud nga gihinumduman si Pedro, si San Pedro. Kinsa may galimod sa atong Ginoong Jesucristo. Katulog gilimod. Misaad siya sa buhi pa si Jesus nga unsay may tabo, ako magpakamatay kanimo, dili ako mudalagan. Apan gilimod niya, mingon si Jesus, kamong tanan ilimod ninyo ko. Iyag yung giinan si Pedro, sa dili pa motok tugaok ang manok og kaduha, imo na kong ilimod og katulo. So unsa may gibati ni Pedro? So unsa man ning giingon sa anghel nga lakip na si Pedro, murag importante kaayo. Dini atong makita nga adunay pulong nga pagpasaylo ni Pedro sa iyang gihimo, nga iyang gilimod ang atong Ginoo. Busa, versikulo 8, nanagan sila sa ilang pagpanggula gikan sa lubnganan tungod sa kakulba o kalisang, ug wala sila manulti kang bisan kinsa kay nahadlok man sila. So mahadlok gyud ka, nalisang, gikulbaan. Apan nalipay siguro sila po. Dako nilang kalipay kay wala na si Jesus. Nabuhi na.
versikulo 9. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana. Mipakita siya sa pag-una kang Maria Magdalena. Kaniadto gihinginlan ni Jesus ang 7 kayawa nga diha sa maong babayi. Ang unang nagpakita siya ni Maria Magdalena sa adlaw nga Domingo. Sayo sa unang adlaw sa semana, maong Domingo. Wala siya nagpakita ni sa mga nila ni San Pedro, San Marcos, kung kinsa pa itong mga disipulo niya. James, Peter, and John. Nagpakita siya sa usa ka babae nga ang uban miingon nga kini siya Pampam, Maria Magdalena. Usa ka lugar dito sa Magdala. Nga kaniadto gihinginlan ni Jesus ang 7 kayawa nga diha sa maong babae. So gipasaylo siya, gilimpyuhan siya sa Ginoo, o siya usab ang nahigugma og husto sa atong Ginoong Kristo. Kung kinsa katong gipasaylog dako, maoy mahigugma og dako. Kung wala ka napasaylo sa Ginoo, wala kay paghigugma sa Ginoo. Kung wala ka nahibalo nga ikaw makasasala, nga ikaw gakinahanglan og pasaylo, kulang ka sa gugma. Kini atong makita sa babae nga makasasala. Apan ang atong Ginoong Kristo bisag unsa kadako sa imuha ug sa akong sala, iyang limpyuhan. So adunay paglaom, ikaw ako dili kita madismayo sa kinabuhi. Kay adunay paglaom, adunay pasaylo tungod sa gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo, ug tungod kay siya nabanhaw. Verse 10, unya milakaw si Maria o gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo og naghilak. Sa paggadungog nila nga si Jesus nabuhi o nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mituo ba sila? Dinhi miingon si San Marcos, wala sila mutuo. Ngano man siguro ang mga disipulo wala mutuo nga giingnan naman sila ni Jesus sa wala pa namatay nga kita moadto sa Jerusalem, ug ang mga Hudiyo, ang mga religious leaders, mga pangulo ila compassion, apan sa 3 ka adlaw akong mabuhi. Sila nagtago, dili makatuo, usa siguro tungod kay sa ilang panahon God, ang babae murag dili ka importante nila ang pulong sa babae sa unang panahon. So kini sila wala sila mutuo, o mingon sila namatay, kabulumi nga namatay, walay nabanhaw. So wala sila mituo. Versikulo 12. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila sa padulong sa gawas sa syudad. Si San Marcos sa iyang style sa pagsulat niini, brief siya, dili siya detalye, wala niya gisulti ang tanan. Pero kung basahon nato sa sinulat ni Matthew, ni Juan, dinay duha ka tawo nga naglakaw sa dalan si Emmaus, may pauli sila. Kining duha ka disipulo, nag-istorya sila may tungod sa nahitabo ni Jesus. They were very sad. Ang kuan nila, tungod kay ang ilang leader, ang ilang Misaya namatay, gilubong. Wala sila kabilog unsay may nahitabo. Apan si Jesus nagpakita nila. Samtang naglakaw sila, si Jesus miuban kanila, nakipag-istorya kanila. Wala sila kabalo nga si Jesus dito. Iyang giingnan sila nga ang kinabuhi ni Jesus, ang mahitabo niya, ang nahitabo niya dito sa Kalbaryo, o ang iyang
pagkabanhaw nasulat na sa karaan nga tugon. Nasulat ng tanan nga ang plano sa Ginoo masunod. And then ilang giimbita si Jesus nga gabi na tulog ka ubang kanamo. Pero si Jesus wala mo ba nila. And then sa nawala na si Jesus, ilang nahibaw-an, ilang nakita nga ang nakipag-istorya di ay nila mao si Jesus. Mao mibalik din sila sa Jerusalem, miingon sila, nakita namo, miuba namo si Jesus. Versikulo 14, sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an, samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o pagkagahi sa ilang ulo. Kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Unsay gisulti ni Jesus, gisaway nila sila, gi-correctionan nga naman. Kulang, number 1, kulang sa pagtuo. Number 2, ang pagkagahi nilag ulo. Ikaw ug ako, makaingon ba si Jesus nga ikaw gahi og ulo, kulang ka sa pagtuo? Misalig ba kita sa gihimo ni Jesus? Misalig ba kita ni Jesus? Mutuo ba kita? Gahi ba kita ulo? Kung si Jesus musulti ka nato, mutuo ba kita? Kung naay mga tao nga musulti nimo mahitungod sa gihimo ni Jesus o ang iyang pagkabanhaw ug unsay mga resulta sa gihimo ni Jesus, gahi ba kitag ulo? Mutuo ba kita? Kulang ba kita sa pagtuo karon? Versikulo 15, miingon siya kanila, si Jesus, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Sugo ni Jesus. Unsa, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Unsa maning gisugo ni Jesus? Kadaghanan kanato makaingon nga napulo ka sugo. Ang napulo ka sugo gani miingon gipangutana si Jesus, unsa may pinaka-importante sa pulo ka sugo? Miingon si Jesus, sigugmaan nimo ang Ginoo sa tibok nimong kinabuhi, sa tibok nimong hunauna, sa tibok nimong lawas. Ikaduha, higugmaw nimo ang isig ka tawo. Kini karon iyang gisugo ang mga disipulo o kini ikaw ako usab gisugo niya. Unsa may ang gisugo? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Unsa man mangutana kita, unsa maning maayong balita? Mingon siya, isangyaw sa tanan ang maayong balita. Kay dinhi sa nahibalo kitang tanan, ikaw ako nahibalo nga sa kalibutan karon daghang dili maayong balita. Diri sa Amerika, sa Texas, dinay dako kaayong flooding. Ang tubig dali lang mitaas, daghang nangamatay. Ang magiginikanan balita nga dili maayo, daghang patay. Dito sa Ukraine, daghang mga taong namatay. Si Putin gibunbahan niya ang Ukraine. Gusto niyang kuhaon. Dito sa Gaza, daghang patay. Sa Pilipinas, daghang problema usab. Sa kalibutan, daghang problema. Si Jesus mingon, isulti ninyo ang maayong balita. Karong panahon na gikinahanglan nato ang maayong balita. Nga kung kita mosalig ni Jesus sa gihimo niya sa Kalbaryo, nga ang atong sala mapasaylo, gilimpyuhan ni Jesus ang atong sala. Kung mutuo mosalig kita ni Jesus, mao iyang gustong, mao na maayong balita nga adunay
kinabuhi nga walay katapusan. Nga si Jesus nagpakamatay kanimo ug kanako. Sumiingon si Jesus, isangyaw na. Dili lang sila kundi sa mga sumusunod ni Jesus. Sugo po niya ni para sa atong tanan. Ang mga disipulo mao nay ilang gibuhat, misangyaw sila sa maayong balita. Wala sila musangyaw nga kinahanglan nga muapil ka og usa ka relihiyon. Wala siya moingon nga ibaligya nimo ang tanan, ihatag nimo, pero miingon siya ibaligya and then musunod ka kanako. Miingon si Jesus usab nga imong isangyaw. Kinsa may atong sangyawan? Ang mga tawo nga duol nato, ang igsuon amahan nga wala pa nahibalo sa atong Ginoong Jesucristo, nga siya lamang ang makaluwas kanato, dili ang atong relihiyon. Sunod, versikulo 16, kini guys importante. Ang mutuo unsa may tuohan, ang maayong balita nga si Jesus nagpakamatay kanato, nabanhaw siya nga kita adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ning siya ang mutuo, magpabunyag. Kinahanglan mutuo usa ka mabunyagan. Ang mutuo, ang pulo, ang mutuo lamang magpabunyag, maluwas. Dili ang bunyag ang maluwas, kundi ang pagtuo, ang pagsalig ni Jesus nga mao'y nakapalimpyo sa atong sala. Maluwas. Apan ang dili mutuo, unsa man ang dili mutuo? Ang dili mutuo sa gihimo ni Jesus, ang iyang pagpalansang sa cross, ang iyang pagkabanhaw, ang dili mutuo, silutan. Importante kaayo kining versikulo 16. Dili ang bunyag ang makapalimpyo nimo, kundi ang gihimo ni Jesus sa Kalbaryo. Kung dili ka mutuo, mingon si Jesus, silutan. So ang importante dinhi mao nga ang mutuo. Mustuo, musalig, mao'y maluwas, dili ang pagbunyag. Yun siya ang mutuo, one, og magpabunyag, maluwas, kila mutuo sa, and then, apan ang dili mutuo. So, ang sentro ni ining versikulo ha, mao nga ang pagtuo ni Jesus. Dinha gani sitwasyon nga usa ka eunuch nga nagsakay og kabayo, anti nagbasa siya sa karaan nga tugon. Usa sa mga disipulo miduol kaniya, naibalo ba kag unsa imong gibasa? Ingon siya, wala. So gi-explicar niya ang eunuch nga moadto sa Africa. Gi-explicar niya mahitungod sa maayong balita nga ang gisaad nga Misaya mao si Jesus. Nasabtan niya, mituo siya, ug miingon din siya, tan-awa na ay tubig, bunyagi ako. So ang pagbunyag, kinahanglan ikaw nahibalog unsa imong giluksoan. Hibalo ka nga ikaw mutuo, musalig sa gihimo ni Jesus sa Kalbaryo. And then, versikulo 17, kiniusab, problematic, adunay problema ni sa daghang mga tao. O mao kini ang timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan, magpahingilin sila mga yawa, o manulti sila laing-laing mga sinultian. Makakupot sila mga halas, o kung makainom sila hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga mamaayo. So, unsa man giingon ni Jesus sa ilaha? Kay bulo ba mo nga si San Pablo, gipaak siya og halas nga sawa.
Mingong mga tao kana siya mamatay na, apan gikuha lang niya, walay nahitabo niya. O ang uban mga disipulo ila usal nga gipanghingilin ang mayawa, nahitabo ni. Pero naay problema ani versikulo 18. Problema sa ubang mga tao. Makakupot silag mga halas o kung makainom silag hilo dili maunsa. Kining versikulo ha. Adunay mga relihiyon diri sa Amerika, sa mga baryo sa Amerika. Daghang pumito nga sila musimba o magkupot-kupot sila og sawa nga mga malala nga sawa. Ang uban nangamatay tungod kay gibasa nila ni. Kini dili bot ipasabot nga imong dulaan ang sawa nga lala, kundili ang gihimo ni si San Pablo sa dihang mopaingon na siya didto sa Roma, kay naay gisugo nga trabaho para ni San Pablo. Plano nga si San Pablo dili mamatay. So, kung kini gihimo usab ni naay ubang mga misyonaryo nga nakaadto sa Africa nga wala namatay. Apan sila pod nag-ampi nga dili tumban ang mga malalang sala o mga malalang mga sawa, mga cobra, di po sila magpaduol. Dili bot pasabot nga ang mga Kristiyanos mukuha lang og cobra para ipakita nga sila Kristiyanos. Dili po na tinuod nga interpretasyon. And then versikulo 19, gibayaw si Jesus ngadto sa langit. So dito sa wala pa ning versikulo 19, gisugo ni Jesus ang iyang mga disipulo nga isabwag ang maayong balita. And then versikulo 19, human makipagsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Lingkod, power, gahom. Dinay akong nabatian nga istorya. Usa ka Muslim na nahimong Kristiyanos. Lisod kayong nga ang Muslim musunod sa atong Ginoong Jesucristo. Kay problema sila sa pamilya, pwedeng patyon sila sa ilang inahan, amahan, igsoon, igtagsa. So kining Muslim nga na-converter nga nahimong Kristiyanos, gipungutan na siya, nganong nahimo man kang Christian? Nganong nahimo ka man nga Kristiyanos? Mingon siya, kung maglakaw kita sa usa ka dalan, ug sa tumoy sa dalan, adunay duha ka dalan. Ang usa moadtos tuo, ang usa moadtos wala. Dinay usa ka tawo nga patay na. Ug naay usa ka tawo nga buhi. Mingon siya, kinsa may imong tuuhan? Ang tawo nga namatay na mga 1,600 years ago o kining usa ka tawo nga buhi nga miingon agi ka ni ining dalana kay mao ni dalan sa kinabuhi nga walay katapusan. Siya mituo ako ni Jesus. Daghang mga leader sa kalibutan karon nga moingon nga sila ang leader apan namatay sila. Usa lang ka leader nga nabuhi nga nabanhaw, ang ato lang Ginoong Jesucristo. Siya lang ang atong saligan. Siya lang ang dalan, kamatuoran o kinabuhi nga walay katapusan. Verse 20, og nanglakaw ang mga tinunoan og nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Mitabang gayud kanila ang Ginoo og nagpamatuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila og gahom sa pagbuhat og mga ilhanan. Verse
Nangadto dayon ang mga babayi kang Pedro ug sa iyang mga higala ug mihatag kanila og mubo nga taho sa tanan nga gisulti kanila. Human niini gipadala ni Hesus ang balaan ug kanunayng buhi nga balita sa kaluwasan nga dayon. Gipadala niya kini pinaagi sa iyang mga tinun-an gikan sa silangan ngadto sa kasadpan. Mao na nga ang maayong balita nakaabot sa Pilipinas nga layo man lang kaayo kita didto sa Israel. Tungod sa mga disipulo nga mituman sa sugo ni Hesus. Nga isangyaw ang maayong balita. Ang maayong balita nga kita nga kita adunay kinabuhi nga walay katapusan kung kita mosalig sa atong Ginoong Hesukristo. Atong mahibawon usab nga kining mga disipulo namatay sila tungod sa ilang pagwali. Ang uban gibitay, ang uban gidunggab, ang uban gisunog, ang uban gipreto, ang uban giputlan og liog aron nga ikaw ug ako makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Mag-ampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat sa imong gihimo sa Kalbaryo. Daghang salamat nga ikaw nabuhi pag-usab nga tungod niini aduna kami kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat nga mibayaw ka, daghang salamat nga nabanhaw tungod kay ikaw ang Ginoo. Nakita namo nga ikaw ang Ginoo na buhi. Kami usab makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat nga aduna kami paglaom niining kalibutan. Sa kalisod sa kinabuhi nga ikaw ang among paglaom. Ginoo, kung kinsa pa kadtong mga tawo nga wala mosalig kanimo, nagaampo kami Ginoo nga sila mosalig gana kanimo. Sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.